Nay, unsay day ng SARS? Nganong daghan man ang nagistorya, anak? Sakit na do. Sakit nga makamatay. Nga wala pa'y tambal. Agay! Sakita sa akong uoy. Murag babuak. Ipacheck na sa doktor dong. Murag dugay-dugay na ba? Agay, sakit na sa akong tiyan, oy. Ato nang itawag ang doktor kagapi sa radyo ukay. Makatabang siya, anak. Sa modernong panahon karon, di kinahanglan ang pag-amping sa panglawas. Mahal ang tambal, mahal magpa-ospital. Pakisayod kabahin sa imong Ay buntag sa inyo tanan, January 7 karon. Happy New Year sa iyong tanan. Medyo Happy New Year. dugay nakabalik kay bakasyon niya. Sakit, makubo, di kastorya. Alam si kubo diri sa atong radio station. So doktor sa kahanginan, kung gusto mo mag-text 0991 215 3123. So, lang nako ang number nato sa Doktor sa Kahanginan. Kung gusto niyo mag-text, 0991-215-3123. May buntag kay Sir Ronil. O nato ang ang engineer sa booth, station manager Roy Johnson. Ato ang previous broadcaster, si Dennis Rivera Lazo. May buntag sa inyong tanan. Ato ang topic for today is basahan nato ng libro sa kong papa. Sa daw sa tong title niya sa Sakit sa lubot nga naay almoranas. okay, sakit sa lubot. Timing no kay kung sa mga gipangkaon atong New Year. Oh. Magid. So murag So, mo medyo matake uban niya karon nagsigig lingkod sa iyang CR. madugay, Oh. nagsigig Si Tabi lang sa Facebook. Eh, pamahaw karon. Si tanaw-tanaw sa Facebook. Madugayan, no? Tanaw sa tong si pamilaw sa tong radyo. O sa tuang Facebook Live. Okay? So, basa ta. So sakit dapit sa lubot nga adunay nagbitay nga unon. Diha sa pultahan gyud ang giingon. Sa pultahan sa lubot nga gumikan sa dili regular nga paglibang, taas-taas o dugay nga paglingkod, Gayang lingkod. nabanggod ang lubot pinaagi sa ilo nga gahi, gumikan sa pagmabdos nga walay kalabutan sa halang nga pagkaon. So wala ni siya dili na related na ingon Sa na halang. magsigig kaon og halang Dili na kaalmoranas. siya makasamot. dili makasamot. Dili na siya dako. Pwede maka-irritate, no? Date lang. Pero dili siya ang cause. Dili siya ang ang hinungdan. Ngano magkaalmoranas ang saktao. Okay? So, katuno mga na-mention katong na nato ganina kung dili regular ang paglibang, constipation. So, sahay, 'di ba, kung constipated, gahi ang mugaw na mugawa. So, pwede siya masamad, no? Kung dugay maglingkod sa toilet, sa inodoro, ang pressure munaog dito ma-push. Okay, so ingani ni Ma-push siya na daw. Sige daw. ang almoranas, makita ninyo ning ato ang drawing din sa Facebook Live. Ay drawing diya sa mo na siyang agihanan sa atong hugaw. Particularly sa duwasanan banda. Kaya nga banda na siya yung mga ugat. Ugat ana niya, mag-cause na siya mag-usama na siya, magbubag na niya, mahimo na siyang almoranas. Okay? Ato mga ugat na nagubag, maghubag siya, moto siya ang almoranas. Okay? So, naay duha ka klase. Makita niyo sa drawing, naay paghubag sa sulod, ug naay paghubag sa gawas. So, ang tawag na mo ana, English lang is internal o external hemorrhoids. Ngano kailangan na siya studyohan or at least sabto nato na ngano siya internal o external, ngano kailangan nato may balaan. Number 1, kay lahi-lahi ang iyang management or ang atong tambal
or ang ato ang Treatment. himuon, treatment, pag kung sa klase siyang hemorrhoids. Sige, sulod ta. Ang sa sulod or sa internal hemorrhoids, naana siya yung mga grado. Ang number 1 grado, kung number 1, Grade 1. grade 1, naman ay grade. So, grade 1. Wala siya kinder ha, wala siya prep. Grade 1 sa una. Diretso ni grade 1 din. Then sa grade 1 ni. Accelerated. Pag internal hemorrhoids or hemorrhoids na nasa sulod, makita niyo sa drawing, ang grade 1, na siya ang gadugo lang. Wala kay magulitan, gadugo lang siya. So, unsang buhaton na? Magtambal lang, naitambal yata sa inyo. Tapos, diet modification. So, ito man itong mga diet modification. Ito man daw atong diet modification sa tanong nimo. Para sa constipation. Ah, Increase water intake. taas Ng atong, mga increase ang fiber. okay, so no, taas kadang na to pang ang gulay, Mga gulay, mga prutas, pangpahumok. ang pahumok. No, So, para para siya ang dili tawag mo na to na ano. So, grade 2, kung na kay makuptan, nagadugo siya, na kay makuptan, grade 2 na siya. Tapos mubalik siya iya, dili nimo kailangan ng kamot. Okay, so 1 and 2, So ipasabot na mubalik tapos dili siya kinahanglan Ituklod. ibalik ituklod Sa kamot. pasulod sa kamot. grade 2 na siya. Kalit na siya tulod balik. Balik or Okay. yan na. Pwede po hinihinay, pero dili po kalit. Dili siya kalit. Basta mubalik ra siya Balik na siya iya. iya. So, Basig makuratan. kuratan siya. So, grade 1 and 2, muna siya ang madala sa ato ang natawag na diet modification o ato ang habits i-change na to. Kung pwede may tambal na itik. Tapos tambal. Ah, Nagahan kang tambal. So, unsang pangalan sa tambal? Yan na mo i-mention, ha? So, grades 1 and 2 na siya. Pag abot sa grade 3, sa internal hemorrhoids or katong hemorrhoids na nasa sulod, makita niyo sa drawing, kato na siyang naay mo gawas pero kailangan ituklod sa tudlo. Ang ikaw mismo ibalik di mo ibalik siya. ni mo siya, dili siya mobalik og iya. Okay, so pag grade 4, dili na siya mobalik og iya. Dili na siya Miski ituklod pa nimo, dili na siya mobalik. So nga to siya importante, katong grades 3 and 4, dili na to siya madala og tambal. Mas maayo na siya na operahan. So mo nang kailangan ibalaan sa doktor, makita na niya dito sa physical examination na pahigdaon ng pasyente position na side view pero para makita niya ang lubot. So mo nang pag mangingon ng pasyente, dok, nagadugo ako ang naidugo sa kuang hugaw, tabi ng sekao na sad, kailangan gina siya tanawon sa doktor. Mo nang tawag namo na digital rectal exams or DRE. So, kailangan yun siya examinon sa doktor kay dili na niya may balaan kung unsang buhaton kung dili niya examinon. Okay, so dili na siya maayo ng doktor kung mag-ingon lang kay dok nakoy dugo sa hugaw niya. Sige, taganon tayo tambal dito. Wala na siya tanaw-tanaw sa imuhang lubot or dili ka magpakita sa imuhang lubot. So, pwede na sige lang gyapon siya tambal sa imo pero dili na ito tama. Dili tanan na naay dugo sa hugaw kay almoranas dayon. Dili tanan. Naay katago na basic cancer. Cancer. Mo na siya kailangan gyud siya tanawon. Okay? So, nakuha na discuss na nato tong grades 1, 2, 3, 4 sa internal hemorrhoids or mo to siyang almoranas na nasa sulod. So, dito na ta sa external. So, sa external, wala na siya grade. Duha lang na siya. Ang ginatawag nato na naipit o wala na ipit. Okay? So, kung naipit, nag-blue na siya, makita niyo sa drawing, emergency na siya.
Okay, di na siya madala o tambal kay sobra kasakit. Di na niyo mo malingkod yung lubot. Murag nagballoon siya. Nagbalo na siya, murag naipit ang iyang natuok, iyang ugat. O to nag-blow siya or sakit kayo o grabe hubag. External. Mo na siya ang ginatawag na ng emergency. Pero kung dili siya katong naipit, wala siya na incarcerated or strangulated, Or na natuok. natuok, pwede siya madala sa tambal. Mo na siya nga nung atong doktor sa inyo na kahit lang ingon sa inyong doktor na operahan ni siya nay. So mo na kan dok, dili ka manghatog tambal. Kato na ang explanation nato. Kung naminaw mo ato, makabalo na mo ngano ang doktor, labaw na ang surgeon, mo kahit lang ingon sa inyo na kita na ako nimong lubot, dili na ni siya madala sa tambal-tambal lang. Okay, so padayon pa sa atong ano. Pero siguro kinahanglan nato i-explain no ngano man kung magbuntis or kanang dugay maglingkod ngano man mag at risk na sila for almoranas. Okay, so Or ang kanang buntis, constipated. tungkol na sa buntis. Ang buntis, naano siya yung hormones, ang pag-hormone sa pagbuntis, progesterone, makakos na siya o hinay sa tinai nato. Sa hinay sa lihok sa tinai, mo na siyang kapalihok sa hugaw pato sa nata. Karon hinay naman to yang yang paglihok sa tinai, constipated na siya. So mo na siyang nagsugod na tong nganong sika o constipate. Mo na siyang sikang utong. Karon sa silinyag utong, mutaas ang pressure sa iyang katong mga ugat sa lubot. Mo na siya ang hinungdan ngano na ay hemorrhoids ang isa ka buntis. O katong apil na po tong pressure sa baby sa iyang Ma-push sa gravity no Oo. na kay bugat na. Tapos ang iyang ano po sa iyang mga arteries and veins, ma-pressure sa pabuntis. Dagan po na ang explanation diya, isa na dito. So, mao na ang buntis encourage na mukaon gyud og gulay ug daghan tubig para ma-alleviate or dili mo samot ang iyang almoranas. Or prevent. Prevent mo na Basta ang prevent sa Bisaya, prevent. Oh, sige. prevent magina sa Bisaya. Okay. Ma-prevent. Bisaya na siya. Bisaya. Ma-prevent. Uh, So, Maiwasan, dili po Tagalog. Tagalog ng iwasan. Kung saan na ma-prevent sa Ronel? Mapugnan! Marami yung mga Bisaya na ma-prevent. So, Social mo good na yung Bisaya, good. English lang. Bisaya, gingon ni... Ito ganing ano? Bisaya, ganing na ano? Sir Explorer. So, Explorer, Bogart Explorer. Agi, pag ang Bisaya kay English word In English lang na na siya. gilahi ra og pronounce gibisaya ra og Bisaya lang bang? English lang ang Bisaya lang pronunciation. ang English mo na siya ang Bisaya. Bisaya. Okay. Dati siya yung mga example, ka-remember. Kanang nadulas na slide. Nadulas sa Tagalog. Kay ang Bisaya, slide. na slide. Slide. na slide. So, gi-English, gi-Bisaya lang ang English. Slide. Daghan pa to. Lagyan mo Ano man ba doon siya, yun? nakita na siguro mga na. So, Bogart the Explorer. Oo. Hello. tapos Diya pag, sa Surigao. Ligaw ba na siya? Taga-Davao na. Oh, dagada mo. Pero dito sila based. Okay. So, pero na ang isa pod kana magdugay ka sa inodoro. Inodoro. Dugay Inodoro. nakalingkod. Dugay ka sa inodoro, di ba? Kaya nasikag cellphone. Sige ka basa og magazine. Karon wala ka balo na isa na day ka oras si utong-utong. Isa na to sa kahinundan nga na kay almoranas.
idugay kay kasi utong-utong na taas ang pressure sa imong lubot dito. Ipugos nimo siya ba? So ang mayo na gyud is generally ang kondida na is mukha gyud ka gulay. Taason nimong tubig na content or ganahan ka mag-inom ka og gatas. So in other idea, kung sika karne, taas ang pressure sa imuhang lubot. Kung si karne, compact mo kayo na siya. Gulay. So, mo na siyang mag-almoranas ka. Okay? So, sa pang nandiyan. So, mention na nato itong mga hinungdan, no? Unang pagtambal, Unang pagtambal or first aid. first aid. Ma-feel na nimo, syempre, manghugas man ta, no? Naagid makapkapan, Ah, no? Pag ma-feel na ay murag almoranas na, pwede mag hot seat spot. Saan ang hot seat spot? warm seat spot na kay Warm lang. Mali siguro ito na malu. na term. Tama Sa na books- siya na Sa books man good. Hot yun. hot seat spot yun na siya. Hot seat spot. Pero Provided na may direct guidance. guidance. Guidance, instructions. Instructions. Sa doktor. Okay. Kung ikaw lang or mga tigulang na dili nila ma-handle, Kung literal good kaayo, Na ang hot. pagsabot nila tulog na ang hot, lubot. dapat So, warm lang. warm lang siya. So, unsang buhaton nimo, mag-prepare kag warm na dito, ituslog na imong lubot dito or Warm na tubig. kung hot man siya, naka-hover lang siya, dili nimo ituslog imong lubot. So, para mainitan lang siya ba, ma-steam siya. Kung hot, kay katong steam na. Hmm. No? Pero kung warm, pwede Tuslog. i-slow. So, i-try lang nimo na dili maigo imong lubot. Okay. Kung hot, Labaw lang ka nang na kay diabetes. bukal pa no. Labaw lang na kay diabetes, di nimo may bala nga nasunog na niya Lugay, yung lubot. oo. Medyo delayed ang na Pati itlog nimo giprito apoy na na state na laga. nalaga na ang itlog. So natay siguro. So Asa naman inaabot? ano sa first aid? Ang warm seats or hot seats Hot but seats bath. okay, so daghan na kayo may kaso ana kay siyempre tigulang anya dili niya ma-control. So ano mo pag lingkod nimo atong iyang hot seats but gamay man ang lubos tigulang di ba diretso Diretso sa sulod balde. nasulod sa balde or sa iyang gilingkuran. So, dapat part sa instructions na naay mo assist siguro, no? Naay mo assist. Naay mo assist. So kung Kaya wala may dili idea na kung kayo saan na stable siya. ang tuhod, no? Dili na ka-sustain sa weight. Makita mo na sa kanang medical supplies na yung mga bilkuranan na yung mga Marag pumot. kumod. Oo. Pwede na. Tapos yung Proper butangan yun na. sa- Kaya naagid siya yung murag ka na. Dili siya malibang dito. Lingkod lang. Lingkod lang siya dito. Okay, so Butangan tubig. Naaman na yung murag catch basin. Dito yung butang ang tubig. Food ka. Kung sa kadugay. usually 15 minutes. 15 to 20 Uh, minutos katulo sa usa ka adlaw. so yung ano lang button nimo. Wala Dili po ka siyang warm magdugay dito. compress. So, next. 15 to 20 minutes. So, pan sa unang pagtambal, ang laxatives, no? So, So pero stool dili nita ka ng ano softeners. ha? O, stool softeners, pero dili recommended mag self-medicate. Yun. Mas wapo gid mag-check up usa. Kanang laxatives mo na siyang either imnon nimo or Or itos suppository nimo. suppository. Ang tambal sa lubot. So nganon para makalibang. So nganon dili na siya good. Kaya natay ginatawag na laxative abuse. Dapat guided yun mo kung magsugod mo. Pag sige ka laxative abuse, magbaba ang potassium sa lawas. Okay, so pag baba ang potassium, murag yapon na siya dehydrated ka. Okay? Pero kung isa lang ka adlaw, kaya i-try.
Pwede, kung isa ka-adlaw lang ang problem. So, basta lang, importante na dili mo siya everyday. Kaya mura siya mag-vicious cycle. So, kung tayo lang, nag-sikag laxative, buwas na ang potassium sa iyong lawas or na-dehydrate na ka. Katong mo ang tinae, dili na po tumuliyo kay dehydrated naman, wala na potassium. Constipated na sad ka, so tuyok siya, namurag ka ng laxative ka, dili ka kalibang, laxative, para makalibang, tugayan, dili na muli ang tinae, di na kalibang, kailangan mo laxative, balik na siya. Balik na siya. Okay, so mga na siyang dangers of that. So, kinahanglan na gyud instructions at best o na guided yun. Napoy tayo ginatawag na bulk formers, lahi to siya. Pwede butaan niya o ka ng fiber ang imong lawas or either ka na or buo niya mo ang Solidify bugaw. niya. Patulahin mo to siya na tambal. Next. Pwede po ta mag-pain reliever kung sakit. Ito NSAIDs na ginatawag. So, pain reliever, kato na siyang katong dili na kalingkod. Pag nga na gani, tatanong na mo sa doktor kay basig na dito na mo sa katong ginatawag na mo na incarcerated or strangulated. So, di na kailangan na siya i-memorize. Basta natuhok na siya. Nag-balloon na siya. Balloon na siya. Kung makita niyo sa picture dali, nag-balloon na siya. Okay? Ng blue. Nakapuntay pwede na i-take na anti-inflammatory. Ano yung nakabutang Daflon. Not a paid advertisement. Dili. Ang generic na niya kay Isperidine Jusmin. Plus Jusmin. So, kana sila ay dili lang niya pahubag ang imuhang ugat. Tanggalon niya ang bag. So, kana sila effective na sila pagkatong nanata sa grades 1 and 2 sa internal hemorrhoids. So, better gina siya na mapatanong sa doktor. Kaya kung ikaw lang mag-inom, mahulog na imbis na dili kailangan operahan noon. Okay, so ako bata? Napay anal creams. So, anal cream. So, Glyvenol cream. kana sila, pampawala sa hubag, pampawala sa pain. Mostly, Cream na gyud siya direct na siya ibutang. mostly ana nila kay anesthetic lang na siya. Para dili lang sakit ba. Tagahan ka o ka ng anesthesia, lubot nimo para mawala ang mong feeling na sakit kay siya. Pero dili siya treatment dito sa Almoranas mismo. Dili siya treatment sa Almoranas. Kani food facto na an anal suppository. Nanay suppository pero kana siya Tapos siya cream. cream. Wala siyang hinahatag na to. So, kung namo sa lagyo, siyempre, wala may mabuhat. Kagawin yung baliton. Pero, as again, i-remind lang mo na dili nyo kailangan magkamukha mo lang. Okay, so mag-break lang sa ta. I-acknowledge lang nato ng mga tuwang mga commenters sa tuwang Facebook Live. Good morning sa inyo tanan. Mabalik lang ta mga 5 minutes para sa tuwang commercial break. Mga si Dr. Kagape, Dr. sa kami.
Karon, balik sa atong makalingaw ug matulun-anon nga tulumanon sa radyo. Doktor sa kahanginan. Kauban ang inila ug patikan nga doktor. Dr. Edward R. Kagape. May buntag sa inyo tanan, balik ta sa itong programa, Dr. Kagape, Dr. sa Kahanginan. Ang atong number sa Dr. sa Kahanginan kay 0991-215-3123. Sabunong na ako, ang number sa Dr. sa Kahanginan kay 0991-215-3123. Sorry, wala may ka-check sa mga messages, dagan-dagan na po day. So, ako ang clinic schedule na ako sa multitest. 7 a.m. to 12 noon, Monday to Friday. So, i-text lang yung secretary kung gusto niyo ma-check up para pa-appointment or para mangutan na kung na ako. Excuse me. Ang number sa secretary kay 0995-221-8007. So, lang na ako. Ang number sa secretary na ako ay 0995-221-8007. So, sa bahay sa ko ang misis na psychiatry, ang number niya kay 0917-877-3144 na at tay clinic sa DovPsych sa Lanang Premier. Na po tay clinic sa Davao Doctors. So, pwede mo mag-contact dira na number para magpa-appointment. So, sa balang number. 0917-877-3144. Okay, so kailan siya pa-check up lang mo sa Tapod ko'y online. online or ang duwas website o DovPsych, Lanang Lanang Premier, ug Davao Davao Doctors Doctors. Hospital. okay coming na Na coming, soon to be announced. soon to be announced. Wala pa na Wala pa. Wala pa na human. naman. So may punta kay Lil Subong, may buntag, kapi-kapi ta. Kay Ma'am Maylene Abernica. Good morning, Doc. Good morning po, Ma'am. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Kay Sir Wilson Magbanwa Sr. Good morning, Doc. Kagape. Ug sa inyong wife, Happy New Year po. New Naminaw, Year. give me permiti diri sa Los Amigos. God bless. Kanunay sa inyo. Salamat kayo, Sir Wilson Magbanwa Sr. Salamat kayo sa inyong wife. Sige, bye-bye sa tuwa, kasi layo kayo mo. Di ba nga nakalayo, pero layo na siya. Kung sa ato, layo other end. Nadali pangutan na kay Mary Joy sa Kilabon, kita Narklima ko. Good morning mga Dok. Ask lang ko nga ano man, ubusog kay ka, pagpanihapon, pagkadlawon, nagutom no kayo. Natural lang ba na siya? Salamat and God bless po. Number 1, ang pinaka-common na ingana na naitabo is ulcer. The more ka mabusog, the more ka masakit ang kuto-kuto, kutumon. Isa na siya. Second, pwede po siya na either na ay systemic problem. Pwede na low salt ka sa imong lawas or na kay problem sa imong kidneys. Okay, so potassium. So sa pa imong mga sana kung ingana siya na feeling. Tura. Nga na ano kaayo? Gutumon. Pag busog kayo, gutumon siya. So usually ingana ang problem, pwede na siya katong ginako. O napo tayo ginatawag na hunger pangs. Muna siyang hunger pangs ang ginatawag. Pwede gastric na problem sa gastric. So sa tuwang tungol mismo. So ang pag-investigasyon na lang niya, number 1, ang pinaka cost effective is upper GI series. Muna siya ang ginatawag nga muna mag-swallow ka o dye para makita ang agihanan sa imong pagkaon o sa tungol para ma-diagnose kita sa doktor kung nabi problem dito. O isa po ka test ang katong ginatawag na mo na H. pylori test. Muna siya ang katong tanawon kung naay mga ulcer or
naay mga bukol dito na si bako na bukol. Ug napoy uban fit test po namo tanan namo kung naay nagadugo ang hugaw na siya na i-test kung gadugo ang imuhang parte sa imong lawas. So kana usually yan na siya ang process ana niya. Ang ginatawag na muna hunger pangs. Kung dili man siya psychological or dili man siya kanang naanad ka sa ikaon kung dili lang ka moto siya ang pinaka-common. Pwede po ka ng kung katong heavy na dinner kay high carbs, pwede siya kanang ang sugar man good mag-spike siya mun mo crash. So pwede na ingato ang feeling na murag sobraan kadaghan sa gikaon na carbs. Pag ma-digest na nimo siya, mag-crash na pud siya. Ana na feeling mo. Makulangon sa imong kulangon, lawas. oo, kay ma-feel sa imong lawas na nakulang nako og sugar, no? Sugar Itaas naman niyang bar. Oo. Taas kayo sa sugar ba kayo? Oo. Grabe kinaon og kanon. Inumukok. Happy New Year kayo ba? Oo. Pagka sana, Pagka morning, tutumon. kay mo crash man ang ang sugar magud ka ng simple sugar na ginatawag, no? Paspas siya mawala sa lawas. Syempre ang lawas mag-adjust man na siya, no? Naatay mga mabati ana. Sumama na sila sa simple sugar. Simple sugar kanang mga makuha sa kanang mga processed food, Sa supermarket. supermarket. Simple sugar. Kanang mga Simple sugar, kaya nang ginatawag natin ng glucose. glucose. Nalili na siya kailangan i-breakdown sa lawas para ma-digest. Diretso na lang siya. Mga sa Ang pinaka-simple. basbas kaayo siya ma-absorb. No, ang fructose, effects niya na galactose, dagan mga klaseng sugars sa chemical perspective. Ha? So, Doc, Wilson, magpano mga senior doc na panahon na kinahanglan ginako itulak akong lubot para mubalik kung gaya akong ikalibang. Pero kung humok mubalik siya, kung sa'yo tambal ani Doc, salamat. Unsang grade na siya. Review ta. Kung kailan itulak siya, kung almoranas na siya, kailan itulak, syempre, katong grade 3 na siya. Grade 3. Either i-discuss niya sa doktor ang treatment mo na siya ang katong operation, or i-try lang nimo na mag high fiber ka, dagan tubig, tapos dili ka magsigig utong ito sa CR. Try lang ang inya. So, naday kay Jennifer Bandino, may buntag sa inyo mga doc. May buntag Sir Jennifer Bandino. Salamat kayo sa imong kay naka milestone follower na ka. Milestone. So, Mark Kevin, Aghap, Arong, salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Good morning sa inyo. Kay Ma'am Flor de Lisa, Madirable Lazo, asawa ni Sir Dennis Lazo, atong broadcaster diri. Good morning mga Dok, good morning po Ma'am, pretty, man si Dr. Kagapi. Oh, okay, kipili na akong asawa, kay gwapa man na siya. Siya lang. Oo lang bag. Salamat kayo ito ang perminti na nagkasubaybay sa ito ang programa diri. Diri kay Abjun Leonaldo, Doc, ang pistola inanos ba pareho burabana sa Almoranas? Unsa day hinungdan jud ana? Okay, salamat kayo sa pagpangutana. Kung tanaw na ninyo ang katong picture diri sa Facebook Live, kung makita ninyo ning lubot kanina, karon na siya agihanan. So unsa na itabo ariana, nasamad na sa dito sa sulod kasi constipation. Kung makita niyo yung tubo sa agihanan sa hugaw, nasamad siya, naghimo siya sa sarili niyang agihanan pagawas dito sa lubot. Lahi na siya sa Almoranas. Pero Okay. pwede siyang maging complication Oh. sa Almoranas. So, nagana sa klase, naghimo siya og katong
sarili niyang bangag na nagsisa kubag antod na nikalot siya paggawas dito sa imuhang Gawasanan. aping sa lubot. So, dili dapat mugawas. So, balik-balik na siya antod sa ayuso na siya through number 1, dili siya tason nimo ang imuhang fiber sa pareha gyapon sa constipation. Number 2, kung chronic na gid siya o siya balik-balik, Okay na. kailangan na gid siya operahan. Tanggalon tong imong kubal dito na agihanan. Eh, imagine na siya agihanan niya sarili na kubala na siya. Di na siya masaradong iya. So, mo na siya ang problema sa fistula na letter F. Chris Mahinay, good doc, good morning. Pila ang bayan mo pabiraw anal fistula, taga-Samal ko doc. Hello sa inyo dira sa Samal. Yes, hello sa Samal ninyo. Depende na sa doktor ninyo. Sugod na siya mga 40,000. Wala pa na ilabot ang ginatawag na ito na hospital fee o ang atong anesthesiologist fee o katong mga tambal. Usually 30 to 40,000 na siya sa private. Sa public, pwede na siya modul lang og mga 15. Pero depende na sa doktor. Namang may ubang doktor na saka pa na medyo mahal. Basta ang kuan mo na depende sa iyang ka grabe. Okay, so kung grabe kay siya, siyempre mura man mi ka ng tubero na magpisik-pisik ng tayo sa mong naong nito kasi siyempre nagbilangkad ang pasyente, di ba? Nagpisik-pisik na sa nagsimik storya, sulod ng tayo sa baba. Pag-mask man, good. Lagi nagminong mga ganito. Pag-mask, pero kato, so, nag-enjoy na yung migdo, nagligo na yung tayo, sabon na lang, kulang na itong Sige, nagligo tayo, sumayin na ay sige, libre na siya, sir. Naligo na. Plus the fact na, sige, pag i-text ang pasyente na, Dok, saan mo rin dugo? Dali, nagadugo lagi yapon. Siyempre, di ka naman nag-opera, nagigamay lang. Okay, so, depende na sa inyong doktor sa hospital po ninyo kung pila ang charge niya sa hospital. Moto siya ang katong mga 40 to 60. Depende. Pag ang hospital mahal, nasa 100 plus. Depende gina sa inyo. Kung dami mga coverage na lingap, kato siya, pwede malibre, pwede po PCSO, libre po. PhilHealth, minus na siya gamay. Kasi gamay na minus 5,000, gamay. Gamay kayo. So, eksakto kayo na kung ang ubang tao maluodan ng tae, ang surgeon, maligaw tae. Ligaw tae. Okay. Paggawas na mo na, siga na yung So, Jed, Pangiko Acero, sobra ang smell ng ihi ko this morning. Suspect ko due to tea. Giinom na ako gabi. Any idea, Doc? Most probably. Most probably, either sa tea na siya or number 2, diabetes. Observe lang usa. I-try na dili mag-tea ang gabi. Try dili ka magtiyog 1 week. Niya, kung bahog yapon siya, pwede na siya katong diabetes. Ang kanang ihi diha man gagawas ang mga na-filter sa atong lawas, no, sa atong mga gina-intake. Basta kasi pagkakaon ng itong mga news, ganyan na. Pero usually, magod ang kanyang na is diabetes. May problem sa diabetes. Okay, Sir John Padillo, good morning, Doc. Doktora, Happy New Year. Happy New Year, John. Happy New Year! Long time no see. Happy New Year po kay Chris Aida, Nobiagon. Chris Aida Hinubiagon. Salamat kay ma'am. Happy New Year sa inyo. Top fan nato today. Happy New Year. Okay, Sir Chris Maynay. Amog yapon na gyapon ang ninyo niya. Taga-Samad. Kay Tita Elna, Valero ZB. Nagkatawa. Katawa siya sa tong topic. Siyempre, kay maligo mong kagtae. So, ang uban, mahal maganda sa doktor.
Siyempre, ikaw daw mag-dive dito, mag-swimming ka sa tayo dito. Or napayuban, swimming sa suka, swimming sa dugo. Ikaw ba, mo na magkagkuhan, tubero. Kulang na lang dito ka sa Imbornal, parang ngita kwarta. So yan na pahit ang lasa sa hugaw. Kasi kag storya, pisik-pisik na sa mama. So natin yung mga text diya. Si Tabi, isa ng mga nagkakaon, ha? Tayo kay pamahong muli karon sorry kayo. Binuang radio. Trip lang na mo na nga ni itong topic ko. Di tayo mabuhatan na. May nag-text. Please, padayon ta sa tong ipang So, tambag. tambag. Tambag ni Daddy. Hmm. Ang paghubag sa hemorrhoids o almoranas mao'y hinungdan sa sakit. Mukalma, ang hubag pinaagi sa tambal, ato mga naingon ganina. Kung dunay pagdugo, paghubag sa ugat, mao gyud ang pagpaopera ayon malikayan. Ang komplikasyon sama sa natubingon ganina fistula in ano. So pwede gyud siya mag komplikasyon. Hmm. No, mas mahal na ang fistula in ano no na procedure. Mahal yun siya kay Mm. siyempre. Dili man siya kanang minor surgery. Gamay ra man siya. Naara siya diha sa ano. Di siya minor surgery. Dili siya minor surgery kay Trace man na siya. daga na sa klase, ang isang klase dito is complicated na siya, murag nagsanga-sanga na siya ba? Trace man Sanga-sanga na diba? niya, Asa tong paadto. Patihanan. pagsanga na niya, dito na ka na, dili mo siya maagyaw ka ng doktor na, dili siya maagyaw ka ng operation na straightforward. Kailangan siya bakbakong tanan, Construction worker na pod ka. Di lang tubero. construction worker na ka. Pero ang problema naman gud sa pag kinang fistula gani na may bala na complicated. Magpa-test it ka na og HIV. Kaya usually kana na siya ang cause niya. Na siya anong gitawag na? Comorbids na May mga uban pa nga kondisyon na ano nag-complicate siya. hindi siya maayo-ayo. Labaw nagdagan warts. Pa-test na gilog HIV kaya kana siya naging siya high risk na siya. Treatable man. Treatable naman ang actually ang Dili ka ulaw, dili ka hadlok. ang HIV karon kapit na lang siya magkuha og cure na nanay naka HIV free na tao gitagaan og katong experimental drug. Kalimot ko sa pangalan sa experimental drug. Ngayagi siya phases sa iyang drug. Karon pag-test siya balik, wala na siya HIV. Give na siya So, test. hapit na mabot. Ang karon na lang natambal sa HIV di kay para lang mababa ang imong virus count, ang dili na ka ma-apektado. Wala dili siya mulala. O di Or siya mulala. baba tong virus count, less ang mga simptomas, less po ang risk sa mga ingani. So, libre na siya sa Davao City karon to ang Women's Center or Sa sa Women's Center, na sa SPM. libre na siya natambal na murag maintenance lang pababa sa viral count. Provided na dili ma-overwhelm ang Davao City na taas kay imong so ako ang advice sa inyo, protection gid siya. Ayaw gyud pataka kay dili niyo may bala ng naong sa tao na naay HIV. Okay, so dili na pares TB na nanay AIDS, dahil itong AIDS. AIDS gani kay mo na siya ang endpoint sa katong naay virus. Nakalala. Mo na to siya makita ninyo na payat kayo, kay mga pasa, sige TB, dili nimo asigig ka ng Daghan na pneumonia. siya infections. Daghan na siya kato siya AIDS na to siya, may acquired immunodeficiency syndrome. Ang hinungdan na to niya kay katong tao na ay HIV na virus Na wala nagpa-treat. na wala nagpa-treat. Okay, so karon na tambal
nagitagaan manghatag ang city government masaman mo i-maintenance mo para mababa ang viral count na dili siya maluya imong lawas. Okay, so Dili po ikaulaw ha pag adto kay confidential man na siya. di man na ni ibandera sa sa SPNC kani kay na positive, di man na ingana kay naman tay law na dili gyud dapat Pag-ingon, hindi pwede makaso. na makakita sa inyo dito or dili gyud na siya makapas ha. Dili po na siya protected mo sa government kay number one, kung isa man tong ingat to discrimination to siya tao ka to. Tanggalon ka sa trabaho kay na Dili gyud positive. ta mo discriminate ana no kay wala gyud na judgment. Wala Wala judgment. judgment. Mo ato lang mo dito ay katlok. Friendly ang mga tao dito, dili mo kasabaan, Dili mo i-judge. dili mo i-judge, Dili- tabangan man ta. Ha? So, Tagahan mo test tambal. yun ta. Tapos weekly mo makita or depende sa iyang instructions. Basta ang kuha na is ang endpoint na is makontrol siya. In the future, hapit na pahayo na siya. Na cure. Hindi na siya death sentence. Pareha itong una pag HIV. AIDS na dito. Ayun na to. Ha? Una ba tayo? Naapay message. Ikan kay Abjun Yonaldo, Dok, ang tambal nga dalasin sa pistula kay gipabalik-balik tumar sa ako doktor sa una. Kapila ko gioperahan, mao gihapon. Nakumpleted hinuon kay murag na immune. Nagpatambal na lang ko sa faith healer o na alibyuhan ko. Ibawalan ko magkaon nga mga katol. Katol? Saan connection sa katol? Abjon, ang katong pistula nagkabalik-balik sa imo, complicated na siya na pistula. So kung tanaw ninyo yung picture na ko diri, kana siya ang normal na naong sa dili siya complicated na pistula. Na siya isa lang kaagihanan. So kung imagine ninyo ang katong isa na pistula, pakita na ko sa inyo. Kana dili complicated no ano lang Katong ka ganina. isa ra siya kaagihanan Karon na Kaning karon pistula kanang naiitom na giagyanan daghan kayo. Kana siya ang complicated na fistula. Pag ingana gani ang ingon sa inyong doktor, either i-MRI ka, MRI, nakibuhaton sa MRI, tanaw na mo ang gihanan, tapos dito na mo i-address siya sa daghan kay pamagi. Ang isa dito is ipagawas ang agihanan sa hugaw, i-divert siya, ipagawas sa tiyan. Pagawas. So, para dili lang mawagi dito ang hugaw, tapos dito na siya operahan. Medyo complicated na siya, pero madala na siya antod sa maayong pasyente. colostomy Colostomy ang tawag. temporary Temporary na siya. balhin ang gawasanan sa tae para ma-repair gyud dito na part. Pero kung di, kato na siyang grabe ka complicated kung makita ninyo ang niya. Pero madala na siya sa katong normal lang na operation. Kung gusto niyo mo na matabangan ka, ato lang sa kuha kay refer ta ka sa isa ka colorectal surgeon. Mo na siya ang surgeon na expert ana sa pistula mismo. Mo na yan trabaho lang. Nagubot lang na siya. Yanan sa tae. Okay, so Mas specialized yun siya ana. sa faith healer, wala man ko ikon sa faith healer, sir, pero Dili man good may expert ana so dili mi ka comment. dili mi ka comment ana Abjon, pero ako sa imo kung giingon niya na dili parat Katul, katul, dili mga pagkaon nga katul. dili na siya wala sa libro namo ng katul na pagkaon, Ano pagkaon ng katul? allergy siguro. What's og allergy? Dili siya kay katugan niya kung giingon sa inyo kanina na taas ang pressure sa lubot. Wala na gulay itong bata pa, sige ka constipation. Okay, so namagod tayo ginatawag na
rare disease na mga systemic, isa dito ang katong ginatawag na inflammatory bowel disease. Pwede po na siya makakos og fistula. Na daghan kay na siya gano, pero ang isa dito kay genetic siya. Na siya problem. Testing po na siya. Okay, so dili lang na basta-basta na pag-ingog fistula, isa lang na kaagihanan, daghan kay na siya mga consider klase na siya mo nang kailangan ninyo magpatanaw gid sa doktor. Okay, kanang dalasin antibiotic na siya, so gitagaan na kaniya para dili lang maghubag ang imong pero dili na siya makaayo sa anal fistula. Okay? Dalasin pala is antibiotic. Indomycin. Okay. Antibiotic So, na siya. wala tong mga na-mention nato kaganina. June. Salamat kay sa pagpangutana nato para unta maklaruhan Gusto ka. ka na gyud manigurado, pwede magpa-second opinion, magpa-check usab para maiwasan na magkomplikar samot. Okay. Pila Ato. tong bill? Bilang bill. Bilang bill. Hindi sa imong doktor kung pagpanaw sa doktor Mas niya. mahal. Digan kikag mga sinosin no. Mga gold, mga gayelo na ka, wala ka hepatitis ba? Naging doktor sa inyo, ay, tag 120,000 ang imong operana. Dako na ka na sa Manila na doktor sa Pero usually kana gid ang standard, no? Murag gid na kung kitaan sa doktor na okay maka-afford. So kana gid ng standard. Okay, ikaw daw Kanang- maligog tayo eh. Ano na to eh. Standard gid na siya. Pero kung kanang maluoy gyud na kanang wala yun or maghangyo mo, pwede gud na kanang Depende sa kaso. Okay, depende sa kaso. Komplikado. Ang kaso po kay dili katulog ang doktor sa inyo. Luoy po ganito. Siguna-huna, naunsa na nakahato siya ako pasyente. Nadali kay Mark Kevin Taghap Arong, Dok, pwede ba ko magpa-consult sa psychiatry? So itong number niyo? Para sa akong seizure. Okay. Sige, ang seizure man good. So ang psychiatry, doktor sa utok. Pero kaning seizure sa neurologist ni siya kay ang sa psychiatry kami sa parte sa utok nga involved ang behavior, emotion, feelings, emotion, behavior, no? O functionality. Ang kaning seizure, organic man good ni siya, no? So naay problem yun sa brain mo. may lahi siya na area, no? Lahi siya na component. So sa neurologist ni siya. Neurologist. So, sa neurologist, doctor sa brain. Brain. Internal medicine na siya. Na ang iyang specialty kay neurologist. So sa brain function ni siya, sa brain. Lain na sa Function po siya. Kay ang psychiatry brain function po, pero ito sa behavior, sa emotion, o sa functionality, no, sa kanang tawag ani sa pag daily function. Mga ginabuhat kada adlaw. So wala nang di mo ma-explain na yung mga Gina-translate na ko Bisaya. yes. So Lain na siya sa neurosurgeon ha. lahi po ng neurosurgeon. Lain na sa neurology na siya, internal medicine na sa specialty Pero niya. depende sa kung saan nagka-cause sa seizure. Kaya naapod sa psychiatry, mga conditions na pwede mag-pseudo seizures, no? Mura siya ga Kay seizure. pseudo seizures. Murag seizure tan-awon pero dili di ay siya tinuod nga seizure. Pero mag-refer gyapon mi anag neurologist kay partners man mi ana. Pero Okay. i-suggest first consult sa neurologist. So, mag-end na to ang programa mo. Balik mi this next Wednesday. Salamat kay sa tanan na nagapaminaw. Ang next nato na musunod kay broadcaster The Great Al Hinogin. Salamat kay sa tanan. Balik lang mi next week. Dr. Kagape, Doktor sa Kahanginan.